Isa may hatag. 3, 2, 1. Gift ni mama ulit ako guys. Amuan ba? Wow! Nice. Peach. Uy, Pink po. pink. Ako may naman, no? Pink, Love it. gray. Ini ko guys. Ako ng blue. Sa mama Okay. ni guys. Lah, ganun ko ni. Balik ko guys. It's mine. Ang ako nun, tagulubin. Dili ko. Yan, dili ka. Wala ko ka. Look. This Ito. nice. Okay. Kani. Yun. Sweater. Dili kita siya sa mga. Wow. Nice. Ako kay plain. Plain na diba? Plain. Ako guys. Nakang swim tie. I-open sa niya ko. I-open sa ko. Thank you, mother. Thank you, ma. Thank you pa. Di. Namin sa chaperon na. Okay. Ginami sa chaperon. Di ko balik. Ano ba ang guro ni mama guys? Ito kayo sa binasad. Dinakot. Nice, miss you. Oh, nice ang Tsaka ni, kanan ko, hindi ko maganda sa Chigorich. Oh, no, siya slit-slit. Turn nyo ka lang, oy. Turn nyo ka tulo. Nice. Ito, katong gati ko na ko. Patpapan mo. Katong gati ko na ko.